Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong. Sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa bag-otang sugilanon, urong. Nganong nahibaw ka man nga mo na iyangan? Nagdamgo ko na Bata. Ako to. Oh. Ako tong bata. Ikaw may nagkugos na ko. Giingnan ko ni mo nga ayaw pagsaba. Hilomoy, bisag kung saan naman ang imong gihuna-unada. Ha? Pero nga sa kong tatay, Paulino, di ba? Mauna. Sige na, Paula, katugog balik. Di na ko gusto maghisgot ka pa mahitungod sa imong amahan, ha ba? Tingalig nagluib na imong tatay, bay. Mong di gustong mahinumdum ang imong nanay. Pero nga naman, Sharo naman, kadako na nako. Dili sa musultis tinuod. Naamay yun, anak, Pao. Tingalig, grabe lang sa nanay mo nga gisakitan. Oh, ikaw, God. Kung gusto kang magkasinabot mo, o bahala ka, God. Kining akong damgo, sige balik-balik. Musumpay ra ba? Busog lang yan. Ang uban, magkabuang tungod sa kagutom. Ikaw, magsigi kag damgo tungod kay kanunay kang busog. Bay, si Miano? Adihaw na ka? Tanawa ang batasan. Kita lang sa inspirasyon. Biyaan ng amigo. Ahay. Father? Ikaw ang nangita nako. Father Jam, nahinumdum ka pa nako? Ako si Azucena. Azucena? Sa Isla Maria. Oh. Father Jam, nahinumdum ka sa akong kikumpisal nimo? Oh. Gikumpisal? Dito sa Isla Maria. Dihang may nahitabong krimen nga hangtod karon wa masulbad. Nahinumdum na ko. Dako kaayo nga kong tinguha nga makatabang ko sa mga otoridad. Pero dili ko mahimong ibulgar ang gisugid kanako sa kumpesyonaryo. Nganong nahibaw ka man nga niya ako dinhi maasahin. Naatol nga nakasimba ko din ni Father Jam. Nakita ko ikaw.
O karon gusto kong mangayo sa imong tambag. Ha? May tungod sa bata, Father. Kumusta na siya? Dako na siya, Father. Nagsaulog na sa iyang ika-18 katuig nga sumad. Oo, dugay na ang panahon nga milabay. Kapina sa 17 katuig, dili ba? Oh, Father. Mga 5 pa siya kabuan. Bago lang gibunyagan mo si Paulo. Sige, ikaw na. Mag-aligrita. Bunyag ka rin kong anak, si Paulo Mariano. Ako unang dadoon sa kwarto si Paulo, Han. Katulgo na Pakatulgo ng namo ni Azucena. Sige. Sige, balik lang tayo, na. Azucena, sunod lang sa kwarto, ha? Ako na mo pagkatug. Taod-taori lang. Oh, ma'am. Kuwan, mga gusto mong mainom? Di araw, kuha lang mo, ha? Sir, isuri ko aning mainom. Sige. Sige, maglipay ta. Music, manayaw ta. Kakapoy, ubuon ko din akong sandal. Kapoy kayo ni may takon. Magtiniil na lang ko pingon sa kwarto ni Baby Paulo. Uy, marang may mga tao sa guest room. Nagkang-ang pultahan. Mudool ko. Muli-li ko. Kinahanghang way makaila. Kung man makikita ninyo, baksot! Diyos ko, si Sir Amoy Servando. magibaw sa pag-abog sa kabusita. Upang patay sa tanang mga tabang. Unahon ko sa Paulino. Isus ko sa Bonita. Ug ang baka. Dili ko. Sultihan ko si Ma'am. Mudangan ko. Ma'am, nakadungog ko. Nagsabot sila. Si Sir Servando. Nagplanong pamatsyon ka mong tanan. Ma'am! Sila nagkaroon. Azucena, dada si Paulo. Luwas ang akong anak. Kadiyot. Ma'am! Dadani, ako mga alahas. Dadani, de korta. Kuha akin ang tanan. Luwas ang akong anak. Palayo, dali. Magkita lang mo niya kita. Sige na lang ka na. Tagoy nga akong anak. Luwas na siya. Daan pa ko kang Servando. Nakaw na. Ayaw paglangan. Padre Jam! Oy, Padre, ako si Azucena. Katabang ko sa mga Mariano. Tabangin ko, Padre. Tabangin ko nga maluwas ang bata. Patsyon siya, Padre. Patsyon siya. Padre, mukumpisal ko. Padre. Padre. Salamat nga luwas ang bata. Nakaikias ka. Salamat sa panabang mo, Padre. Kung dili patungod nimo, dili makagawas nga luwas ang bata. Dugay na kadto. Luwas na siya. Maura ka na'y importante. Dili na karon, Padre. Nahadlok ko, Padre. Nahadlok ko. Unsa? Ngano man? Nagkita ka mo si Servando? Si Sir Servando? Oo. Nakita mo siya? Wa, Padre. Unya, unsa may gikahadlukan mo? Ang dam ko ni Paulo. Padre, nahibaw ka mang bisag makausa. Wa ko magsulti niya ni maghiskot mahitungod sa iyang nga ginikanan. Kagahapon iyang birthday. Gihatag ko kaniyang ang usa ka kwintas.
Kwenta sa iyang inahan nga may lakit nga larawan ni Sir Paulino. Gusto ko nga siya ang manag-iya ni Adto. Wa ko kadto ibaligya kay gusto kong may handumanan siya sa iyang mga ginikanan. Dugay ng panahon. Nahibaw ko malisod ang pakigbisog sa kinabuhi. Ilabi nang may gibuhi ka. Dili ka angay nga magilti kung ibaligya mo man kadto. Para kadto kaniya. Okay na ko, Padre. Mabuhi ko siya. Giampingan ko ang kwartang gipada ni Ma'am Lolita. Nabuhi kami si Paulo. Pero dili ka na ang punto, Padre. Ang nahibudngan ko, nganong nahibaw siya nga Paulino ang ahan sa iyang amahan, nga way nagsulti niya. Unsa? Nagdam ko siya. Sa gunson karong mga 4 na kaadlaw, nagsumpay-sumpay nga mga dam ko. Pero damgong nahitabo sa tinuod sa dito pa kami sa Isla Maria. Wow! Kanindot na imong gift, uy. Murag antik, no? Sa kong tatay, Oh, mao pa? Uy, ayaw nag-isaya-saya, no? Kay tingali kawato na. Tagka na bag snatchers. ako bitaw ng hubuon basta magsakay na kong jeep. Lipay kaayo ka. Oo, murag paminaw ko. Suod kay ko kang papa. O, tatay. Or whatever. Nga naman na. Huwag ko may bawon sa ko isang pit. Di man kung maghisgot sa nanay niya. Oh, bahala ko sa imong isang pit. Wa man ay problema, di ba? Ikaw, masaya mong tawag sa imong father. Tatay. Sige, tatay lang sa ko. Wa kaya ngay, uy. Kanang tatay, para ran na mo mga pobre. Pobre sa ko ba? Pero datuon man katanawon. Pino ang imong lihok. Nindot ka kutis. Yatiman mo ko ni nanay. Lahi kay mo kitsura si nanay ni mo, no? Ay, pasensya na, ha? Okay lang. Pero liwat kay ko sa kong papa. Mao ba? Nga na nakasulti ka man, ana. Nakakita na day kaniya. Ingon ka, wag yung kakakita. Ablihan ko ng lakit. Tanawa, ha? Uy, tuod? Hala, no? Liwatan ni mo, uy. Oo, may na lang. Eksabat ni nanay, ha? Hala ka, do. Imong gilibak imong mama. Wow, para na ko, si nanay ang labing gwapang babae sa tibok kalibutan. Sure ka? Ha? Kon, ikaw sam, kamong luwas nanay. Unsa ka ba? Komedya ra to, no? Wa ta ka pressure para ingnon nga gwapa ko. Okay lang. Seryoso ko ba? Gwapa ka. Labing gwapa para nako. Parehas mong nanay. Nakaw na, Asusina. Ayaw ka bala ka. Luwas ang imong sikreto. Nahadlok ko sa mahimong mahitabo kaniya, Padre. Ayaw kahadlok, Asusina. Dili na siya mailhan. Gamay pa siyang bata dihang mibiya mo dito. Ug karon, hingpit na siyang ulitaw. Nagdahas siya sa apelyedong Mariano, Padre. Ug kung makita mo siya, muli siya gipikas nga bunga sa dagway sa iyang amahan. Ayaw kabalaka ni Ana. Daghang mga parihas og naong pero dili paryente. Nahadlok ko, Padre. Tuo di ay, unsay gibuhat mo sa iyang birth certificate. Magkinahanglan siya ni Ana kung mutungha, dili ba? Ako ang nagpa-enroll kaniya kaniadto, Padre. Sukad sa pagsugod niya pagtungha. Hangtod karon na agyapon siya anang eskwelahan na. Naana siya sa kolehiyo. Maong uway problema. Pero wa pa siya mahibaw sa tinuod. Unsa? Kuan manggod. Ang iyang birth certificate
kauban ni antong kahon nga gipadani, Ma'am Lolita. Katong kahon sa mga alahas ug kwarta. Dito sa ibutang ang birth certificate ni Paulo sa maong kahon. Kung mo graduar siya sa kolehiyo, kung saon mo pa man pagtago kaniya sa tanan. Ambot, Padre. Dili ko gusto manahon-naon. Asusina, dili mahimong ililong mo ka na hangtod sa hangtod. Padre, Kinahanglang masayod siya sa tinuod. Katungdanan mo ang pagsulti o katungod niya nga mahibaw. Padre, dili ko gustong may dautang mahitabo niya. Dugay kang naglimot. Sa ato ba, gipasagdan mong magsuroy-suroy ang kriminal ug magpahimo sa katigayunan nga angay unta kang Paulo. Sultihi siya sa tinuod kung unsa iyang desisyon. Paluyuhi siya. Panahon na nga masulbad ang krimen. Kana nga mga kaso pwedeng paablihan bisag unsa kadugay. Wa ka na statute of limitation. Padre, Kung gusto ka, ako'y musulti ka niya. Musugot ka si Asusina, nga sultihan si Paulo sa tinuod, mga higala atang imusunod pa mga sumpay ni bagutang sugilanon nga naguluhan. Urong! Sinuwat ni Cura Rosales, direksyon ni Susan Perez Alinio, music Bernie Pilapil, recording technician Achilles Hezem, gidalit sa Super Radio Production Center.